Karon, atong tun-an ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giulohan, ang pagsangyaw ug ang sinugdanan. Importante ug bililhon kaayo ang sinugdanan. Sa Revelation chapter 22 verse 13, nahisulat, "Ako ang Alpha ug ang Omega." Unsa pa ang gisulti? Ang una ug ang ulahi, unsa ang mahitabo human niana, ang sinugdan ug ang katapusan. Atong makita nga kining sinugdanan importante gayud. Maingon nato nga ang sinugdanan sa adlaw mao ang buntag, ang sinugdanan sa tuig mao ang Enero, ug ang sinugdanan sa bulan mao ang unang adlaw sa matag bulan. Unya, unsaon man ang sinugdanan sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga tawo sa kalibutan. Ang usaba ang sinugdanan sa mga numero, samtang ang sinugdanan kay usa, ang Dios nagsaad nga himuon kitang mauswagon sa katapusan. Kini kinaiya sa atong ebanghelyo. Atong tan-awon ang pulong sa Dios mahitungod niini. Atong ablihan ang Job chapter 8. Sa Job chapter 8 verse 5 nahisulat, "Kung ikaw mangita sa Dios, ug maghimo og pangamuyo ngadto sa labing gamhanan, kung ikaw putli ug matarong sa walay duha-duha mo bangon siya, alang kanimo ug magganti kanimo ug usa ka angay nga puloy-anan. Bisan ug ang imong sinugdanan unsa kahakon kini tan-awon, gamay ra. Ang imong mga adlaw sa kaulahian unsa, ang imong kaulahian mauswagon." Kini isipon nga kinaiya sa atong ebanghelyo, kanunay mapaubsanon ang sinugdanan. Bisan unsa pa nga klase sa trabaho kini, magsugod kini sa usa, apan sa dili madugay mahimong duha, tulo, lima, walo, ug uban pa. Niining paagiha, gihatag sa Dios kanato ang iyang bililhong grasya ug mga panalangin aron ang atong ebanghelyo masabwag sa 5 ka kadagatan ug 6 ka kontinente ug ang siyon sa Dios matukod sa matag kontinente sa tibuok kalibutan. Dili ba ang Dios adunay sinugdanan sa pagluwas sa katawhan? Sa pagsugod sa Dios pagbuhat sa kalibotan ug sa tanang butang sa kalangitan. Klaro nga gisulat kini isip pagsugod. Sa pagsugod sa Dios, iyang gilantaw ang dakong plano sa kaluwasan nga iyang tumanon sa ulahi. Nag-ambit ba, kausab sa paglaom nga ang ebanghelyo masangyaw sa tanang katawhan ug ang tanang hinigugmang igsuon sa siyon maluwas ug mobalik sa ilang walay, katapusang langit nung panimalay. Kini ang kasing-kasing natong tanan.